walain nga dalan, walain nga dalan paingon sa gingharian sa Dios igsoon. Si Jesus ra gyud ang dalan ug ang kabatuoran ug ang kinabuhi nga wala makaadto sa man kun dili mag-agi kaniya. Mao ni makaigsoon ang maayong balita nga among giwali karon makaigsunan. Nagkagulian na ang tibok kalibutan, nagkagulian na ang tagkalain-laing nasod karon makaigsunan. Ato nang makita og di na ninyo makita na ninyo sa tanan makaigsunan, bisan pa sa inyong mga cellphone. Makaigsun tungod kay maabot unya ang panahon makaigsunan. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Dios, nasod batok nasod magubat ang tanang sa tibok kalibutan ison. Apan makaigsunan kining maayong balita makaigsunan ipagawas kas Ginoo. Hallelujah. Nag-ingon ang Dios makaigsunan tanang musalig sa nang mituo siya naghatag og kagahom. Kay ang Dios nag-andam og luna para kanatong tanan igsoon. Ningon ang Dios makaigsunan sawan makaigsunan ayo kamog kagol. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Kay sa balay sa akong ama na ay daghang puloy-anan. Nandam na siya kanato makaigsun. Kinsa man ni unsa ring baraya makaigsunan. Dili kini balay hinimog tao makaigsun dili. Mao kini ang giandam para kanimog kanatong tanan makaigsunan. Mao kani ang saan sa Dios kanato giandam niya sa matag usa sa tanang mutuo sa tanang misalig kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Makaigsunan ning kapunon makaigsunan gusto sa Dios makaigsunan nga andamon ang atong una-una kasing-kasing kay kung mo iligbalik sa Dios makaigsunan nining katapusang mga adlaw hapit na siya mo balik, hapit na siya mo ani mo sa makaigsunan kinahanglan tag pagpangandam dili lisod ang pagpangandam makaigsunan tungod kay ang imong-imoon karon mo lang pagtuo pagsalig sa atong Jesucristo kay siya gipadala sa amahan dinis kalibutan ug siya ang naga-antos makaigsunan. Nagayon ang pulong sa Isaias makaigsunan kinsa ang nagatuo karon sa mga misay sa pulong sa Dios makaigsunan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagingon siya makaigsunan usab dinhi sa sunod makaigsunan bisan siya gitamay, bisan siya gibaybiay, bisan siya makaigsunan gilapdusan apan makaigsunan ang iya kayong pag-antos kalibutan igsoon dili kini siya tungod kay siya ang sala pero kaigsunan nagingon siya makaigsunan kita unta ang angay matod pa din niya makaigsunan sapagkat tinuod giantos niya ang mga kasakit o mga pag-antos na alang unta kanato apan abi nato ga nakasala siya pero tungod sa iyang mga sala at tungod sa atong mga sala makaigsunan iya gayod nga gidala ang tanang kasalanan o pinaagi niini makaigsunan na bayra na ang atong mga sala pinaagi sa pag-antos si Jesucristo na bayra na ang atong mga sala pinaagi sa iyang kamatayon makaigsunan pinaagi siyang dugo makaigsunan gilimpyuhan na makaigsunan kung mutuok ta makaigsunan. Nagyon ang pulong sa Dios makaigsunan matod pa din makaigsunan kitang tanan sama sa mga karnero nga naisalaag ang matultag sa kadato makaigsunan misang kagaling galan pero kanang makaigsunan nagyon ang pulong sa Dios makaigsunan siya ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay makaadto sa man kun dili pinaagi kaniya. Busa nining hapunon makaigsunan ako magahangyo kaninyo bisan naa karon makaigsunan sa imong lingkuranan. Hallelujah. Bisan naa karon makaigsunan sa imong dapit diin ikaw nag-enjoy karon makaigsunan sa inyong mga pagkaon sa inyong mga naa karon makaigsunan sa inyong lingkuran makaigsunan pero ang inyong dalunggan makaigsunan nakabati sa pulong sa Dios nan karon makaigsunan bulahan ka ni ana makaigsunan tungod kay ang pulong sa Dios miabot sa imong kadabi. Wow, mao na ning pulong sa Dios makaigsunan nga nabot karon kanimo igsoon ang mga mensahe nga inyong nabati pinagi sa iyong mga dalunggan makaigsunan kay nagyon ang pulong sa Dios nga ang kaluwasan pinaagi sa pagpamati ang kaluwasan igsoon pinaagi sa pagbadungog o pinaagi sa mga magwawali makaigsunan nadawat dinyo ang kaluwasan nakadawat kamo sa mga mensahe sa pulong sa Dios ug ayaw gayon ninyong pagahia ang inyong makasing-kasing tungod kay nining kagabiyon igsoon kay mabot unya ang panahon makaigsunan base unya sa Amos 3:8 makaigsunan matod pa diha makaigsunan mabot unya ang panahon makaigsunan
nga kagutom, dili kagutom sa tinapay, dili kagutom sa mga kaon, pero kagutom unya sa pulong sa Dios. Siguro makaigsoon karon makadungog pa ta makaigsunan sa pulong sa Ginoo. Karon makaigsoon madunggan pa niyo ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Pero maabot unya ang panahon makaigsunan nga wala na magwawali, wala na mensahe sa pulong sa Ginoo. Mao na nga ang mga katawhan igsoon magdagan dito, magdagan dire og mingon, hay naman ang mga apostoles, hay naman ang mga magwawali. Gusto ko sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo, pero makaigsoon ulahin na tanan. Pero karon tuon kay ang grasya sa Dios makaigsunan, nagapadayon na makaigsunan, kinahanglan nga ato gayong pakalingugan ang pulong sa Ginoo. Kay kung moabot na kini makaigsunan, andam na ka. Hallelujah. Andam na kaigsoon og dili na gyud ka matarog tungod kay na andam na ang imong kasing-kasing una-una. Nagyon ang pulong sa Ginoo bisag asa pa ka napita igsoon, rapturon ka sa Ginoo. Bisan asa pa ka magpuyo na kwaon ka sa Ginoo tungod kay iya naman kang anak makaigsunan. Mao kini ang among paybalo makaigsunan natong andamon ang atong kasing-kasing una-una nga diyon ang Dios nagatawag karon nga nagayon ang pulong sa Sigson si bisan kinsa nga magatuktok o magaabli sa magatuktok sa gahaan ako magaabli o si bisan kinsa nga mangayo ako gahatag nini igsoon. Ang pulong sa Dios amo gayon nga gipailan ninyo nga ayaw gayong palabya ang panahon, ayaw yung palabya ang panahon igsoon. Kaya mao na kini ang panahon para nimo ug kanatong tanan igsoon sa bisan kinsa nga naminaw sa pulong sa Dios. Nining kagabion makaigsunan dili paulay anan ato nga pasalamatan ang Dios tungod kay ang mga mensahe niabot aron nato makaigsunan. Atong pasalamatan ang Dios tungod kay ang Ginoo makaigsun naigugma kanatong tanan. Tungod sa iyang dakong gugma igsoon, na nag-anto siya, napango siya, ginabiyay siya. Pero tungod kay ang Dios igsoon naigugma kanato, mo na hinungdan makaigsunan. Si pinagi siyang kamatayon, kitang tanan na pasaylo na sa atong mga sala. O nining kagabion igsoon, tuoy nga ang Dios makaigsunan magaayo. Sumala siyang pulo igsoon, pinaagi siya mga labod kitang tanan nga ayo og napasaylo na sa atong mga sala. Nagaingon din siya makaigsoon matubra kaya bisan tuod kita makasasala ang atong mga sala lubos itom kini kaya sa Ginoo pagaputiun makaigsunan. Alang gayon niyadtong tao nga nalang niyadtong tao nga naduay pagsalig pagtuos Ginoo makaigsunan nga ang atong mga sala gipasaylo na pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo makaigsunan. Nining kagabion makaigsunan andam na baka sa imong kasing-kasing una-una makaigsunan kung imong dawaton si Ginoong Kristo nga Ginoo magluluwas sa imong kinabuhi nan nagayon ang pulong sa Dios makaigsunan. Ikaw anak na sa Dios makaigsunan. Ug tungod kay anak naman ka sa Dios, nagayon ang pulong sa Dios nga pangayo kamo bisag unsa kini akong ihatag kanimo. Makaigsunan kung nagkinahanglan kag kaayuhan sa balatian makaigsunan nan ang Dios magaayo kanimo. Nagkinahanglan ka nag-struggle ka sa imong kinabuhi igsoon, murag wa kay kalipay igsoon, ang Dios maghatag kanimo kalipay, kalinaw sa imong kinabuhi. Nining kagabion igsoon andam na baka og usa ka simple lang ang atong himuon igsoon mao gyud ang pagdawat sa pulong sa Ginoo og patmagtalingog nga pasudla si Ginoong Kristo sa imong sulod sa imong kasing-kasing kay siya lamang ang takos ug paangayang pasalamatan kay siya ang nag-antos, siya ang nabannaw gikan sa mga lubong makaigsunan og siya gayon ang nalukat kanato igsoon. Salamat sa mga mensahe ning kagabion igsoon karon makaigsunan dawato nato atong Jesucristo Ginoo maluluwas atong kinabuhi sa mga simple nga mga pag-ampo makaigsunan og sa imong kasing-kasing tuoy kini kay ang Dios magapanalangin kanimo. Magampo kita makaigsunan. Amahan